Lamia, atong nakita na ko nga lechon buaya sa Davao, oy. Crunchy siguro kay itong panit ba? Saan kaya ito pagluto, no? Naglaway jugog maayo ato ba? Lamia, yun ato kaunon, oy. Karon pa jug ko ba? First time pa jug ko nakabalo nga pwede man dahil litsuno ng buaya bay. Daghan pa kay mga tao nga lamian. Daghan siguro kay makakaon nato nga mga tao ba? Kay pirti mang takuha, lamia atoy. Inatong ta dapat ihanda ni kuya sa akong birthday. Kay para tanang silingan ako, makakaon. Mabusog-busog jud sila sa lechon buaya, oy. Gusto jud kay nako to sundugon to paggaluto tong lechon na to ba? Unsa kaya yung mga ingredients ato, no? Para malamin ako pagluto. Dali raman ang pagluto og lechon buaya. Pero ang problema nako, asa man daw ko man ako panabe. Wala ba ya jud ko'y nailan nga nagbuhi ana sa among silingan. Pero asa man ko man ako panang buaya ha, oy. Pero balita nako, daghan daw og buaya sa sapa. Kay nakabuhi man daw tong mga buaya. Daghan siguro karon. Pilion jud nako tong pinakadako. Tapos duha ka buk akong dakpon para mabusog jud ko. Asa man kuani nga sapa man ako pug buaya ha? Ay tama. Dito sa unahan, naay dako kayo dito nga sapa. Buaya, buaya, buaya. Tong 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 pakitong kitong alimango. Naan ako sa sapa bay. Naa ba kaya'y buaya diri nga daghan no? Klaro jud kayo purma sa sapa bay nga naa jud buaya daghan. Kayo lubog kayo. Unsa may gamito na ko ani ha panda ko pug buaya? Pwede naman siguro ning kutsilyo. Pero og pingwit kaya? Ay, dili man na makadaog ng pingwit oy. Kay dako man kaayo ng buaya. Og mukaon sila sa taga. Maputol ra ang pisi. Makabuhi randa ko nga buaya nako. Ako na lang ang bakanoy. Tapos ana-anaon ang ulo. Ako ha, dayo na ako na oy. Ako na good ne. Muadto na ako sa may sapabe. Kay manghanta kog buaya. Buaya, buaya, buaya. Naanak ka. Lalong kayong tubig bay. Naa siguro ni nagpuyo diri buaya nga dako kayo ba. Dapat jud makakuha ko karon og duha ka buok para makatilaw na ko sa lechon buaya. Lamia atoy. Magsugod na ko panguha be. Bantay lang mo mga buaya mo ron. Bandakpon manggita mo ba? Wala. Sus unahan. Bantay lang mo mga buaya mo. Uy, naanak ko'y nahikapan nga gahe. Bantay lang ka karong buaya ha ka. La, kaahi lagi bay. Buaya na yun ni ba? Buaya na yun ni ba? Sagbot man di ayo oy. Lagot ka pud ani oy. Abi na dyan ako buaya ba? Sagbot raman di ay. Naa ba jud kay buaya diri nagpuyo no? Init ba ya jud kaayo? Bitaw bi, tarungon na dyan ako ni pangita. Kay kabalo ko, naara na sa kilid ng puyo ang buaya. Kay og na sila sa tunga, lalo man, malumos sila. Kapuya, oy! Wala dyan ko'y nakuha, bay! Asa man gina sila nagpundoy? Hadlok, bambod kaayo mo adto sa tunga, oy! Kay dili bay ako kabalo mo lang, oy! Malumos pa lang ko. Unya, basig kaunon pugkuan ng buaya. Mahadlok ko. Mauna na hinoon ko nila kaon. Dili jud ko nila malitsyon. Maditso ra kilaw. Luuya pud na ako. Unsa may himuon na ako karon oy nga wala man jud ko kadako pug buaya. Ay tama. Maglitson-litson na lang ko og buaya. Bahalag dili tinuod. Malingaw pa ko. Dili pa ma-stress akong beauty. Adto na lang ko dito sa akong dula-dulaanan, oy. May pato dito, dili pa ko mainitan. Kaysa dire, bahala na lang ng litson nga buaya, oy. Magpapalit na lang ko na ni kuya sunod. Tong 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 pakitong kitong alimango sa dagat. Hala, si Kustan. Hala, naalagi na siya diraan nag-atang sa dalan. Iatangan siguro ko na niya ba? Hala, taysa daw be? Mura man nagnatulog ra siya? Ay,
Hinahinaya na lang ako nagbaktas para dili siya makabantay na ako. Kalaina jug na ang anak niya matulog, uy. Patay! Ninglihok gamay si Kustan! May gani kay nakalabang ko bay! Wala siya kabantay! Nganingagi ko! Kay og nakitaan ko niya nganing agi dira, awayo na po niya! Bungkago na po niya ako ang gidula-dula! Nindot baya jud kayo akong himuon karon kay lechon buaya, masuya man na siya! Lagot kignang si Kustan, oh! Murag na og tatat! Lamay kay labayog ka, oy! Bahala na ka dira, oy! Che! Ma-enjoy dyan ako ron ako ang lechon-lechon ba? Kay wala na yung mga away na ako. Kay nakatulog man si Kustan. Paadto na ako dito sa may sagingan, be. Kay maghimo na ako lechon buaya. Buaya, buaya. Nindot kayo pagkahimo akong buaya, bay. Nindot kayo ni karon ba? Hawda po na ako, ani mo himo, oy. Murad yung buaya nga tinuod, bay. Bahalag wala ka na ko pag tinuod nga buaya sa sapa. Ang importante na ako hinimo. O, diba? Tihugan na lang kulang para makalitsyon-litsyon ako. Uy, Agata, unsa na po na yung gidala? Gwapo, oy. Oy, bunok, nagunsa man ka diri. Anak ko, unsa na yung gibit-bit? Ay, wala ka kaklaruhok. Nga buaya man eh. Buaya? Nayabag na gid siguro ka ba nga ba niya manasaging? Ayaw pagbuot. Kaya kuha man yung litsunon. Nge, malitsyon mo yan ang buaya nga dili man. Nge, wala ka kakita to sa Davao. Nga naglitsun silang buaya. Daghan kayo. Nge, nasunod-sundugi siya dito adi ay. Sundugiro yun. Ayaw pagbuot. Kaya na-enjoy mo ko sa kong gihimo. Hawa diri be? Hindi mo hawa. Naama naman siguro ka? Susiro jud kay ni si Bunok ba? Suyaon kaayo. Maglitsun ako oy. Prepare na ako ang litsun bay. Haling na lay kulang. Time pa. Asa man ko manguhaan ni og sugnod oy. Ay, why problema? Manguhaan ako dito sa may unahan. Tan. Unsa man ho? Si Agata gutan, nagdula-dula sa sagingan tan. Naglitsun-litsun pa siya dito. Lagot jud kini si Agata ba? Magsige og balik-balik diha. Tan, atuan na ka. Bulabugan na pud ba? Atuon yun ako na. Kaya kuha man ang dulaanan diha. Bantay lang ni Agatahan ni Ron. Buguyagin ko sana yun. Ano king lagot kisang Agata bay? Pasig na ibog siya. Ready na gid ako panghaling bay. Ibutang dayon sa kulitson buaya. Tapos indihan. Haling dayon. Howd ba yan kay kumuhaling? Tapos ipadilaob. Hintay laob na bay. Malutog yun ni Rondayon akong lechon buaya. Oh, usugking kalayo ba? Tuyok-tuyokon dayon. Kustan! Gibubuan lagi ni mo ng tubig akong lechon. Kisa may nag-inguni mo nga diri ka maglitson-litson. Nga mo aman ni dire. Badyo kay ka Kustan ba? Ha? Mao na angay nimo. Paglitson-litson pa.